Ohoy, kanang daghan kaganap sa imong kinabuhi. Unsa nagkagkagrakan man day ng imong buhok. Kay lagi tag-as naman day tapos nangadyo naman po day og bahin. Givideohan na gajud ko ni my love kay para ipa-realize ni sa aho nga tag-as na kaadyo ko og buhok. Maunang ija kong gidaya diri sa among suki nga barbershop nga maoy akong gisaligan nga maoy mo birada permi sa aho ang buhok. Gawas nga barato pa ang presyo, mga expert pa gajud ang ilang mga barbero. Nahala, mag-ibanta kay kung waya ka nakatuod kani nga video ang pangitaa. Kini nga barbershop, dili ni siya lisod pangitaon. Kay located ra ni siya sa may Borromeo Street, Surigao City. Unahan na sa Palma ug sa karaan nga Tiangge. Kung makakita na gali mo dihag karatula na ang nakabutang Kiyoy Barbershop, matik na, waya na kay laing pangitaon pa. Pagsuyod nimo sa maong barbershop, makita dayon nimo kung unsa ka busy ang ilang mga barbero. Kay bisan hapit na may alas 6 na kaabot diri daghan gihapoy nagpagupit sa ilaha. Ura pagsuyod nimo, dili gajud ka igangon wala nagpaabot ka sa imuhang turno. Kay kini nga barbershop is fully air condition. Ug kung matimingan nga daghan silang customer, dili gajud ka mahasol sa pagtindog-tindog while naghuyap. Kay ang Kiyoy Barbershop nag-offer og mga lingkuranan para sa ilang mga customer sa waiting area. While nagpaabot ka sa imuhang turno, dili sab ka laayon sa imong pagpaabot. Kay malingaw raman sab ka nangita og TV while naghuwat-huwat. Kung sa mga gamit panggupit ang atong hisgutan, ang kini nga barbershop siguradong naay ilahang daghan. Kung sa inyong gusto nga hairstyle ta maghisgot, syempre daghang kapilian nga hairstyle na ara diha nagpalibot. Og ikaw na'y bahala sa pagpili sa imuhang gusto. Kay kung makapili na pud ka sa imuhang gusto, maurasab na'y sundon sa paggupit sa ilahang mga maabtiko na mga barbero. Ang kini nga barbershop nag-offer og maalagaron og maadyong pagserbisyo. Pero sa paghisgot bahin sa presyo, matik na barato o garantisado. Og mauna ni ang panahon nga ako na gigupitan. Mausab ni ang ahong suki na manggupitay na si Alin Tanyamor, in short, Al-Al. Kung kinsay nakaila sa ija, comment lang sa comment section. Tagamuntag Basilisa Dinagat Islands ra ni siya. Ug aho ni siya na classmate sa elementary hantod sa high school diha sa among barangay sa Plaridel, Lebho, Dinagat Islands. Unja mao gajud ni akong kaganahan basta magpagupit kay maporma pa kag tao tungod sa imong hairstyle, malibre pa gajud ka pag masahe pagkahuman. Unja kay nahuman naman ta sa pagpagupit, automatic kuot na sa pitaka kay ting bayad na. Unsa dili sab ta angay makalimot sa paghatag og ginagmay na tip sa atong amigo diha para sa pagbalik nimo pagpagupit aw pagupuhon pa kanija. Before ka muuli, adyo kalimot sa paglantaw sa samin kadali. Patisoy ra lamang gud gihapon bisan dili ka pugi. Og maura to guys, salamat sa inyo pagpanlantaw. Uhoy!